A few moments later. Naa ba kana si Kiray karon, no? Nadugay-dugay ba jud karon, bay? Nagpaabot na jud ko to sa kuwa ba? Bi, ako dong atuon. Kiray! Ayo! Oh, tao dira. Oy, Susan, naa naman lagi diay ka. Dugayan pud nimo oy, gusto na ko magpalupad og tabanog ba kay oh, kusog ng hangin. Alang, nangita ka man doon sa kakao, no. Ayo pa ang kuhaan ani. Nisaka pa ba ako sa bukid, no? Ah, wala ba dito sa batag, no? Nya, nagtupo di ka ganay ko sa tuwa nga wala man. Pamagina sa bukid. Unang, nadugay ko. Tara na, palupad na ta, Kiray. Tagsa ta ani, duha man ni ka buko. Sige, kay nakailis na ko. Kuya, ang outfit nimo, Kiray, oy. Mura makagmusayaw ba? Magpalupad na ta, yaw-yaw. Kiray, oh, isa-isa ta. Imuha ning isa ko. Be. Sige, palupad na ta, dagan-dagan ta ha. Ala, kusuga man na pa sa imo, Kiray, oy. Ako wala kay ba dili kay molupad. Ang anga putol man nag-ikog na imuhang tabanog, mao nang di molupad. Hala oh, naputol dahi bay. Karon ba ko kabantay? Naputol man dahil ko ba ani oy? Pero sige lang, at least may tabanog. Ato lang ko idangan kay para malingaw pud ta. Tara. Yeah! Ah, kusog ang tabanong gulupad ay! Pero ate, lang! Kudagin ko glass, be! Yeah! Apa lagi? Uy, Adrian! Duha di ay kabuok yang tabanog, bay. Hala, grabe. Duha-duha lang palupad diri nga tabanog ko. Kusog po jud kayo molupad. Ang ato ani, daw na kapaw. Dagmay pa jud kaayo. Mao gyud. Katawang ko tanga diha ani ba? Ato lang taguan magmulabay siya, no. Sige. Tara, tara. Mudol tang Adrian. Sige. La, nalagi duha diri kasubukan! Adrian, gwapo. Unsa ko pa sa adlaw? Wala, kay naamang ka. Bitaw, gwapo ka kay Adrian do. Pero, at kra. Aha! Unsa ka, Susan? Ala oy. Pero palma mo isang tabanog bi. Ingnan ba ko gwapo? Mangulam na itong tabanog! Eh, madaming mo ha? Pero tangsa, unsa lang nagkita sa inyong likod? Ha? Napaday nga wala man. Wala man gud ba? Tao sa inyong likod ha? Isiwi lang ikog! Hala, nakita ni Ray. Ah, mo yung tabanog pangit! Daw man sa kakao! Prang ninya, walang ko kumutunda! Bangit kayo! Wala ka kay Adrian ba? Dali kay gwapog tabanog. Gani no, kinaway na ta ato ha. Kakaura. Isnay tabanog kakaw. Pero Adrian, wala mi sa mong tabanog bi. Dili koy! Abot og inya! Hindi kay pahulam ha. Ano ka, Susan? Nakoy diskarte kiray. Masabot pang duha oh. Tawag mailad ko. Dili oy! Awak kiray. Ako ida kayang tabanog. Sige, duha ta. Yeah! Palagi ko! Dagan! Nakabantay kiray. Palda ka tong plano. Maog yun. Unya, usap pa mo! Di ko mailad choy! Dagan!